Unsa man ang pag-ampo sa Santos nga Rosaryo? Ang pag-ampo sa Santos nga Rosaryo usa ka pagpamalandong sa mga mahinungdanong panghitabo sa kinabuhi sa atong Ginoo ug sa iyang langitnong inahan nga si Birheng Maria. Dili kini pagsimba kang Maria, apan usa ka pagpasidungog kaniya nga nahimong instrumento sa Ginoo alang sa atong kaluwasan. Aduna kini upat ka mga misteryo. Ang misteryo sa kalipay, kahayag, kasakit, ug himaya. Diha sa pagpamalandong, ato usab nga mapamalandungan ang mga misteryo sa atong kinabuhi ug sa atong makita nga ang Ginoo nagauban kanato sa kanunay sa tanang panahon ug sa tanang yugto sa atong kinabuhi. Kung adunay miatake bahin sa pag-ampo sa Santos nga Rosaryo, dili kini katingalahan. Tungod kay ang Santos nga Rosaryo mao ang labing gamhanang hinagiban batok sa yawa. Sunod sa sakramento, ilabi na sa sakramento sa Eucharistia, sa Santos nga Misa. Magdala kini kanato ngadto sa tinuod nga kalipay, kalinaw o kahiusa diha sa Ginoo. Pinaagi sa atong pag-ampo niini uban sa atong langitnong inahan, kita makatagamtam sa bugdakong gasa og mahatod ngadto sa pagbago sa atong kinabuhi. Paglimpyo sa atong kasing-kasing, sa atong hunahuna. Kay ang pag-ampo ginamit ang Santos nga Rosaryo makahatag og kalinaw sa tibuok kalibutan. Kini sumala pa sa atong mahal nga inahan sa iyang pagpakita didto sa Fatima. Wala pay bisan usa nga midangop sa mahal nga birhen nga gihikawan niya sa iyahang kaluoy, sa iyang pagtabang. Busa kining pag-ampo nato pinaagi sa Santos nga Rosaryo, usa ka bililhon ug makatabang aron paglambo sa atong espirituhanong kinabuhi. Dili kini tinumo-tumo lamang nga klase sa pag-ampo. Dili usab kini hinimo-himo lang. Kundili gasubay kini gayud diha sa balaang kasulatan nga nag-asoy sa kinabuhi ug pagluwas kanato sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, atong imbitahon si Maria sa atong panimalay, sa atong kasing-kasing, sa atong pamilya, sa atong kinabuhi. Aron dili kita madaog sa pagsulay og sa panulay. Panalanginan unta kita sa atong mahal nga ina. Adlaw-adlaw kang Maria, ang pagday kay taon-taon. Uwan kang Arkanghel Gabriel, Ave mahibayakan. Inaan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasan sa kadaugan sa sala. Hingpit man ang imong gugma, kang Jesus nga Dios ta. Og tudloi ang katawan sa katamising gugma. Inaan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami din
ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagato ako kang Hesukristo iyang bugtong anak nga atong Ginoo. Di panamkon siya lalang sa Espiritu Santo. Ug natawag gikan ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Niadto siya sa mga nangamatay ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa santos o katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapsayloan sa mga sala, o sa pakabanhaw sa lawas o sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Karon atong pamalandungan ang mga misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo sa kasakit, ang pag-ampo sa atong Ginoo sa tanaman sa Getsemani. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikaduhang misteryo sa kasakit, ang paggaid ug paghampak sa atong Ginoo sa usa ka haligi. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya,
ang Ginoong Dios mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikatulong misteryo sa kasakit, ang pagpurong-purong ni Jesus sa purong-purong nga tunokon. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikaupat nga misteryo sa kasakit, ang pagpas-an ni Jesus sa krus, paingon sa bukid sa Kalbaryo. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikalimang misteryo sa kasakit, ang paglansang ug pagkamatay sa krus sa atong Ginoong Hesus. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala,
karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maghimaya ka Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis. Ikaw ang gilauman namo, maghimaya ka. Nagapanawag kami kanimo mga hiningin lang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagaagulo ug nagabakho dinhi niining walog nga luhaan. Dan among mag-alampo, ilingi mo kanamo kanang imong mga mata nga maluluyon. Ug kung tapos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Litanya sa mahal nga Birheng Maria. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, dungga kami. Kristo, pamatia kami. Dios Amahan sa langit, kaluy kami. Dios Anak manunubos sa kalibutan, kaluy kami. Dios Espiritu Santo, kaluy kami. Santa Trinidad, Dios nga usa, kaluy kami. Santa Maria, igampo mo kami. Santa nga inahan sa Dios, igampo mo kami. Santa nga Birhen sa mga birhen, igampo mo kami. Inahan ni Kristo, igampo mo kami. Inahan sa grasya sa Dios,
igampo mo kami. Inahan nga putli, igampo mo kami. Inahan nga wala hilabti, igampo mo kami. Inahan nga sasala wala mabuling, igampo mo kami. Inahan nga buutan, igampo mo kami. Inahan nga takos daygon, igampo mo kami. Inahan sa kanunayng panabang, igampo mo kami. Inahan sa magbubuhat, igampo mo kami. Inahan sa manluluwas, igampo mo kami. Birhen nga sa kaalam walay ingon, igampo mo kami. Birhen nga gitahod namo, igampo mo kami. Birhen kansang kadayganan giawit namo, igampo mo kami. Birhen nga gamhanan, igampo mo kami. Birheng maluluyon, igampo mo kami. Birhen nga matuuhon, igampo mo kami. Salamin sa katarungan, igampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman, igampo mo kami. Hinungdan sa among kalipay, igampo mo kami. Kalis sa espirituhanon, igampo mo kami. Kalis sa kadungganan, igampo mo kami. Mabulokong kalis sa paghalad, igampo mo kami. Rusa nga dili matukib, igampo mo kami. Lantawan ni David, igampo mo kami. Lantawan nga garing, igampo mo kami. Balay nga bulawan, igampo mo kami. Arka sa kasabutan, igampo mo kami. Ganghaan sa langit, igampo mo kami. Bituon sa kabuntagon, igampo mo kami. Kaayuhan sa mga masakiton, igampo mo kami. Dalangpanan sa mga makasasala, igampo mo kami. Maglilipay sa mga nanagsubo, igampo mo kami. Hinabang sa mga Kristiyanos, igampo mo kami. Rayna sa mga angheles, igampo mo kami. Rayna sa mga patriarka, igampo mo kami. Rayna sa mga propeta, igampo mo kami. Rayna sa mga apostoles, igampo mo kami. Rayna sa mga martires, igampo mo kami. Rayna sa mga kumpesores, igampo mo kami. Rayna sa mga berhen, igampo mo kami. Rayna sa mga santos, igampo mo kami. Rayna nga gipanamkon nga walay salang panulundon, igampo mo kami. Rayna sa santos uyamot nga rosaryo, igampo mo kami. Rayna sa pamilya, igampo mo kami. Rayna sa kalinaw, igampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, pasaylua kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, pamatia kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Igampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios, aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Hesukristo. Amen. O Ginoong Dios, itugot ka namo imong mga alagad, ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pang-ama ni Santa Maria kanunayng ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia, hangtod maabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo kang Maria, panahon sa COVID-19. O Maria,
Kanunay kang nagmasiga diha sa imong panaw, isip usa ka timaan sa kaluwasan ug paglaom. Among itanyag ngana kanimo kaayuhan sa mga masakiton, kinsa dinha sa tiilan sa krus nahiusa sa mga pag-antos ni Jesus ug nagpamadayunon sa iyang pagtuo. Tigpanalipod sa mga katawhan nga Romanhon, nahibalo ka sa among mga panginahanglan ug nasayod kami nga ikaw mudagan aron nga sama dito sa Kana sa Galilea ang kasadya ug kasaulugan mahibalik unta human niining pagsulay. Tabangi kami inahan sa Dios nung gugma nga magmatinumanon kami sa kabubuton sa Amahan ug sa pagbuhat sa mga gitudlo ni Jesus kanamo. Kay iyang giantos ang atong mga pag-antos ug gibati ang atong mga pagbati aron sa pagdala kanato pinaagi sa krus ngadto sa kalipay sa pagkabanhaw. Amen. Nagadagong kami sa imong panalipod, o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among mga pangalyupo dinhi sa among panginahanglan. Hinunua, luwasa kami sa kanunay, gikan sa tanan nga kakuyaw. O mahimayaon og bulahang birhen, kaluy kami. Amen. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipin kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Pagpaminawa kining among mga pag-ampo, nga gikan gayud sa kasing-kasing namo. Pagtuang palibas ug papangaliw ko, luwasa kami sa dayong kasubok. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipin kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Kung nagkabog na kining among gugma kanimo, ug nahanaw na ang among kanikayanon, kuno galing kami walay talidong sama nimo. Tunggana kami ug pasayloon mo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipin kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas,